Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Ang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Nakuto ang linaw! Nakuto ang linaw! Ala, ang linaw! Unsay imong giatngan dinhi sa linaw? Senyor, nawasin ko nga maayo sa akong sakit. Kay unsa man kini nga linaw, nga daghan mang mga tawo ang nag-atang dinhi. Kini ang linaw sa bitsata. Dunay anghel sa Ginoo nga mukutaw sa linaw. Ug ang makauna og ambak ngadto sa linaw, maayo sa iyang sakit. Mao ba? Dugay ka na bang nag-atang dinhi? 38 katuig na kong nag-atang aning linawa sa pamasin nga maayo ko sa akong pagkaparalitiko. Hindi na nako hapit maliyok ang akong lawas tungod sa akong sakit. Sa panahon nga kutahon sa anghel ang linaw, maninguha ko sa pag-ambak apan maunghan ko sa laing masakiton. Di ay ba? Gusto ka ba nga maayo sa imong sakit? Oo, unta. Pero wa may makasakwat na ako paingon sa linaw. Tindog. Dada ang imong higdaanan ug lakaw. Nakabarog na ko. Ako, ara. Ha? Makalakaw na ko. Naayon na ko sa ako sakit. Naayon na ko. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Agig pagbalaan nining atong pagsaulog karon sa Semana Santa, ang RMN drama modalit kaninyo nining sugilanon nga naguluhan. Kamatayon bayad sa sala. I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you. Happy kay ko. Okay, nakatog ka. Ha? Wa man ko magkuwang sa pagpahimangno nimo, ha? Close friend rata. Pero, kay wa ka na ako isipang nga laing tao, mga concern sad ko sa welfare nimo. Tan pa sa ha. Ka-serious ba diyang napita, uy? O sa may labot na sa kong kalipay? Udla ko kayo, day. Kaya kung ipadayon nimo ang imong pagpakigrelasyon ni Jingo, sigurado kayo nga kanang galipay nga gibati nimo karon, mapulihan nagway katapos nga pag-aga sa luha. Samot. Misamot lagi kagkapoy.
friendship. O, tawag kay binugo, man ka. Ha? Nagbinugo ka. Wa ko magkuwang, ha? Tungod kay suhito ko sa tao nga nahimo ni mong karelasyon karon. Wadyo ko hunong sa pag-ingon nimo nga if ever masayop si Jingo makakita sa imong beauty nga manguyab nimo lihay gyud. Ayo pagpada aron dili ka madugang sa daghang mga babae sa iyang kinabuhi. Pero imo na yapong gipalapod sa pikas dunggan ang akong tambag nimo. Kay karon kamo naman di ay maong kiata kayo ka, no? I love him, Jo. So, ayaw niyo ko basula, ha? Ayaw niyo ko basula. Ayaw ka balaka, uy. Kaya masad ko ang ngayang basulan. I know Jingo loves me too. And he's always ready to marry me. I hope so. Prangkahan talangkani si. Wa gyud ko makauyon sa korte sa dagway na tuwan. Maugyod. Klaro kaayong dukirok og dahong. Nya, napaytagkan kaayong bisyo. Palahubog, kusog manigarilyo. Hapit pa ng bisyo, naaanang gago. Hukman masadayon ninyo ang tao, uy. Laki ko na. Maong dili kalikayan nga mo inom og manigarilyo. Umulaban ka man yun. Ala, sige. Bahala ka. Panayon sa imo. Pero kini mo itiman eh. Wa gyoy papa og mama nga motambong sa imong kasal kung mosipyat ka. Wa kay lingaw niya sa Domingo? Why? Birthday sa kong kasin. Huwag na ngayong pabor kay gusto ko na siya nga makakita o makailan ni mo. Okay ra ka? O kung mo balibad ka, magdanan lang kong lain. Okay. Sige niya. Barangon ta yun niya ko. So, muuban ka? Sud? Mingawa good. Wala kay tao. O lagi? Busy pa to pangandam mga kong kasin sa mga dadunon nga mga pagkaunog imnonon din Ha? To masabi kasus nilang bahay ang hikay. To man dito. Kining baya, oni ang dawatanan sa mga exclusive nga bisita sa akong kasin basta mag-birthday siya. Dili man siya gusto nga isagol ang iyang mga friends sa ubang mga bisita sa iyang papa ug mama. At taas na. Lingkod-lingkod tayo. Mayo dito kay Bugnaw. Mo-text naman to nga akong kasin kung magpaluong na sila. Sige na. Tala. Babe, katulganan man laki ni. Nalagay ka ma. O bitaw. Anime din mga tugo man sa mong lingaw-lingaw kung na-event. Ano naman? Hadlo ka? No. That's my girl. Ay, dukay na kung nagpaabot na kayo na. Ha? Pila ka bisis kong nag-andam og kwarta para makadata. Nya, piyat mila ko mapakyas. Matol man gid nga pulos ta bisi. Mao nang uhaw na kay ko. Naghinam-hinam na kay ko nga makangkon ini kayo na. Babe. I love you. I want you. Jingo.
So, usa may buti pa sa butana. Ako ka na? Bastos ka! Agkay, ha? Nahibaw ka gid ikaw may nakauna na ako unya imo ko ingon ana. I can kill you! Wala na akong giingon. Please. Ayun na lang kong pasulakod. Tabangin nun kong mawa ning anak netong demonyo. Kay dili ko gustong maldisyon na ni mama o papa. Dili ko gustong mauwawan, Jo. Oh, please. Please. Tabangi ko nga mawa ning ni asa kuntiyan. Kay kung dili, maghikok ko. Ato na sa kuyaan. Nakibaw kayo siyag asa ang sulbadan ng imong problema. Nasa'y kaila nga makatabang nimo. Pagka nablag kwarta. Sulbad? Oh, please. Ayoko isumbong nilang papak mama, ha? O gusto mo ako makuha ko rin sumbong taka. Badato ko. Suki na ito si mong iyan, bayana. Dili singon anak. Dili ba siya kaila adtong abortionist. Kaila sad siya siyang amiga nga nakasuway sa rugpakuha. Ngayon nagpakuha man ng imong iyaan nga. Doon naman ka siya, bana. Kay hutan siya nga giingnan siyang bana nga kinahanglan nga dili mo abot og tulo ang ilang mga anak. Ha? Mao ka naglikay siya gastuhan. Kago. Jo, ato na niya. Promise, ha? Taguing ako sekreto, ha? Ay, ulagi. Oo. Pastila biya ni mo, eh. Kabahin, nagyudo niya ako ining, kuhan makabahin na dyan ko anis gaba. Imagine, ha? Misugot ko ang mahimong kudayvan sa krimen. Oh my gosh. Mo na takos daw na, aha. Tungod sa akong love ni mo as a friend, nahimo ko nga aksesori sa imong pagpatay sa kaugalingon ni mong anak. Ay, kano palang gani friendship, no? Tawin na nindog, nagitaw ni kakubalhibo. Anghel friendship. Anghel magundagod. Tuko pa manggod to. Nga may kinabuhi na ni si. Mga, tala. Manimbata para magkapangayat pasaylo. Susaw na lang. Matod para mas ginuon, no? The wages of sin is death. Simbak ko, uy. Asa naman ka, Nisi? Aksyon ka magbiya sa kaon. Lupit pa man ni mo'y napusan? Ngano nagod ka? Busog na ko. Maong dili na ko, ma. Unyag dili na ka. Wa pa man ni mahong magkaon. Mubiya na daay ka. Maayo ka na. Labad akong uma. Muhigdas ako.
Hilom! Hilom! Ayoko pandungga ng imong tingog! Hilom! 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 Ayoko padungga na! Ayoko padungga na! Hilom! Uy, listen! Uy! Oh! Inom! Ano naman? Inom ng tubig. Ay, giurom naman, uy! May gani kay maugay pag-agi ni Papa ni mo. Pinakog tinuod. Ha? Lain kay akong gipati, friendship. Ulo, uy. Ikaw lang, ahaslamsag ko. Ha? Pinagagabi na kong gaway tarong tug. Bisag usaw ng piyong ako mga mata, di yung ko makatug. Jo, nga naman ka to. Ibaw lang mo eh. Sabi ako kalibutan ko taon. Mabalal ko katog karang kapi, uy. At ko tupad nilang mamang papa. Unsa? Nayabag kung wa ka matiguang di ka mo tupan na mo. Diya lang siya eh. Inaham ka na balik sa pagkabata. Pasusuha niya na. Anak lang niya kung higda sa supa sa sala. Magkubog siya ko ng gabi eh. Na-frustrated ka? Wagit ka pansin na si mong crush? Dauro eh. Di ko mag-uol tungod lang sa laki oy. Kaya naglapo ang mga laki na ko ron. Dili na problema pangitaon. Dahil nang akong gikagulan maong inom di ko ron daghan. Magkubog ko. Kaya dili na ko makahibaw kung anong mangyari sa mundo. Kaya sunday mong problema, uy. Ang akong konsensya, friendship. Ansa? Wala ko makasabot ay. Di ka na doon napakuha ka. Wala, dinagyod ko. Mahimutang ay. Maglisod ko katugog sa iyo. Mao nga, mudangop ko sa binoron kay nahadlo ko nga. Ay, karon ba ko magbasol? Uy, kung anong. Nagmahay ka nga imo kong gitabangan? Sa'yo pa lagi bahagi nga ako gitudlo ni mo ni si. Nga no sayop man. Nga mo man to'y nagkatabang nga nagpabiling limpyong akungan. Pero parehas tang hugaw sa mga mata sa Diyos. Kagamahanan, friendship. Wala tilid ko mahimutang. Murag tunay daghang mga tulog na nagtulisok na ako. Murag ko mabuang. Dito ka sa ang kwarto, Pulit, ha? Bidag anak ka, eh. Nahimutang mong ko din, eh. Bali, dito ba? Ano lagi ko din, ba?
akong uhan. Gusto ka diha. Bawa. Bawa. Akong pandungga na imong hilak. Bawa! Lise! Hoy! Oh, yan lolo sa siya. Gidama na sad. Kung wa pa ko makamata, retso tos orog. Ulsar ba sa imong nadamguhan ni si? Murag puno ka mas kasol. Kita na sa kong patang bagong nataw diya sa kong uhan. Sige ko ha. Lain kang paminawon. Nganong yung mong gisundan? Unsa? Siya sa tuong kong nakitan sa dito pa kumatog sa kong kwarto ma. Dihagit sa kong uhan. Uya karoon na anasad. Damgura na eh. Mauna, daotang damgo, bungas kakapoy. Sa tibuok adlaw na imong atubang sa imong gibuhaton. Dili. Si Dili? Tinuod man, God. Usa tinuod? Buhi na kong nakita ang bata, ma. Tungod kay mag-atubangit siya na ako sa iyong pagsigi o kilak. Ay. Gusto naman na, be. Balik mo katog. Pero, inom mo ng tubig ni si. Nisi, wapa ka magatog. Nagatog na unta. Pero gipukaw ko nila ni Mama o Papa kay hapit ko ma. Ay, nautsa naman taan ni, uy. Lupi pa man nato gikalag, ani. Ako lang ay nasus, pero tinala akong nakainom sa bino. Pero, daoy mo naman kong wadutli. Mga nagsiga paghapon ni akong mata hangtod karong mga orasa, disuras na akong mga matang way, tuwag yung kapiyong. Ganong nagpalit-palit man ang isinar sa akong dam ko friendship. Ganong bata man yung pag-ung na tao. Ay, konsensya lagi. O saan makatabang na to ini, aron magbalinaw na tanisi. Pansa man. Atong ikumpisa lang, atong gipuhat, day. Aron mo tugpat ang prisuhan. Dili. Pero kita may matugpang prisuhan, nga may kitag yun mo, oy, nagbuhat krimen. Kato ka bursunis. Oh, kung dili ka ugmaaw, ako dali mo adto sa simbahan, uy. Kuyog ko. Sa di mo, uy. Layo na nun nagdalaktan, paingon sa simbahan, kaya nakapit-hapit, nakapit-hapit yung karaglain. Sus, uy, reklamo pa yun, uy. So, kung naglakaw-lakaw, uy. Kaya may aksyon na kang kabutirik, ay. Tingalid, kalit lang niya kang atakihon. May karabag kay mudag kaon anang bawal. Labi na yun ang lechon. Tingalin niya, hala! Bata, wala bang sadan? Tingalin baligsan! Ayaw ni Bando! Nisi! Friendship. Kanukon. Dili pa unta panahon naroon mawakan din sa kaliputan. Kung yata ko lang tingali ni mong higayon ang imong kaugalingon, aron na tumangon ang kamaturan. Niya pa unta ka karoon. Huwag na ang imong amiga.
Kaanugon sa akong anak. Kita. Oh, Jo, unsa may imong gibati? Ano ka man? Pura ka mag... Sakit akong tukayo. Ha? Pagtarong to? Lord, kung kamatayo man ang bayan sa salanga mong nabuhat, andam ko na dawaton. Jojo! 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 Ginoo ko! Wala siya maginawa! At last, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers. Duha ka binuhat nga nagtambayayong sa pagbuhat og sala. Ang naamong sa kamatayon. Angay ba ni natong panig-ingnan? Dili gayon. Kutob sa mahimo, di nato kalimtan nga ana ang labawng magagagahong nga mao gayon maningil sa tanan natong dautan nga binuhatan. Ug dinhi mga igalan hug ang tabil ni nga tong sugilanon nga gituyo pagpahaom nining adlaw sa Semana Santa, sugilanon nga naguluhan. Kamatayon, bayad sa sala. Sugilanon nga sinuwat gubos sa direksyon ni Monique de Gracia sa Sidon. Spinner Joel Benze. Audio editor Ariel Mangkao. Soundman Ricky Bangisgaring. Ug mga igala sa di pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag og kinabuhi ni ngatong sugilanon. Sa papel ni Nese, Marites Albores, Jojo Ray Arellano, Jingo Randy Padayo Suson, Mama Ingrid Bertudaso, Papa Clint Garing. Og mga higala, sangan sa grupo sa RMN Drama, kini si Ray Arellano moingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod Semana Santa pohon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friends. I see you in these bonds, just like your love.